Sugod sunod semana, gipaabot ang mas grabing kahuot sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Sugbo, subay sa nagpadayon nga pagtrabaho sa Bus Rapid Transit kon BRT project. Partikular nga maapektuhan mao ang Natalio Bacalso Avenue, gikan sa eskina Leon Kilat paingon sa tungod sa South Bus Terminal ug ang Osmeña Boulevard, haduol sa Cebu Provincial Capital alang sa pagtukod sa bus stations sa BRT project. Masirada ng inner lane sa north ug southbound nga bahin sa N. Bacalso ug Osmeña Boulevard sa pagsugod na sa pagtrabaho sa maong dapit. The closure will start for the N. Bacalso is from the intersection of Leon Kilat and N. Bacalso until the exit of the Cebu South Bus Terminal. For the northern point, which is there near the provincial capital, it will start at the intersection of N. Escario until the intersection of Don Jose Avila Street. They will also put up there the capital bus station. Pasabot pa ni Hongoy nga moabot sa kaping duha ka buwan ang road closure sa pagpatukod sa bus stations. Hinoon maayong balita alang sa mga muagi sa Osmeña Boulevard. Tungod buksan ang pagbalik ang 2 lanes ni ini human sa 7 ka buwan na ang pagtrabaho sa maong dan. They will be opening it up. Accordingly, yesterday the contractor said that they will be opening it up kay lahan ng tabunan ng ilang mga ipang-excavate. That's way ahead of schedule. Kay the Sanggunian allowed the closure until the 29th. Tomorrow will be the 22nd and hopefully by the 24th it will be open for the general public. Subay sa maong mga kausaban sa kadalanan, adunay mahitabong panagtigom sa mga PUVs o jeepney drivers alang sa mga parallel routes nga ilang kaagian subay sa pagtukod sa capital bus stations. We'll be opening up our parallel roads, Governor M. Cuenco, and other streets parallel to Osmeña Boulevard for those that will be affected for the closure of the capital bus station. So naatay paghimuon nga mga suspensions ato ang pay parking, but definitely dili gyud nato tangtangon nga naagi access sa public utility vehicles considering that we are now in the classes. Nang hinaot si Hongoy nga muhatag og pagsabot ang publiko og musakripisyo lang una sa pagkakaroon alang sa kaayuhan na unya sa syudad. Sakripisyo lang dagamay kay para man sa nis kaayuhan sa dakbayan, and we hope that we are still on schedule, that we can that the Cebu Bus Rapid Transit will be realized within the year. Your CCTO is on top of the traffic management. We don't want our daily commuters to be displaced, so we have provided diversion routes. Within the week, over the weekend, we will be posting traffic advisories for the general public to be informed and guided for the available diversion routes and for the road closures that will be happening. Taliwa hinuon sa gikatakdang mga road closures, mipadayagra hinuon ang pipila ka mga drivers sa pag-uyon sa maong mga kausaban subay sa katumanan sa BRT project. Wala man yung tayo may mo na, kay project naman yun na nila, gikan naman yun sa taas. Ang sa atwa lang, umuhuot, huwag yapon, palo lang yapon ta sa kuan, sa mahitabo, kay mo man yung ilang plano, di mo ta kabuot, kay ilaan man yun ang pagbuot. May mahimo, dahil na lang yun, bahala nag-traffic. Gilauman nga karong umaabot nga Disyembre, mahumana ang first phase sa BRT project. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.